Adunay nanagna mga kaigalaan nga ang pinadayag kapitulo 13 nagisgot kini bersikulo 18 nga ang marka sa mananap mao ang 666. Apan mga kaigalaan mao ba gyud kini. So before nato ipadayon nga kung unsa man gyud ang 666 o unsa man gyud ang marka sa mananap nga gisgutan sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 17 ug 18 mga kaigalaan ato kini siyang tan-awon. Pero sa dili pa maminaw na kita usa ka video Sa panahon natin na hindi na bago ang marka ng halimaw. Ang marka ng halimaw, ito yung numero ni Satanas na gagamitin niya sa tribulation, sa pagtatatak, sa mark of the beast. Sa mga hindi nakakalam kung anong mark of the beast, ang mark of the beast ay may tatlong numero. Ito yung tinatawag na 666. Revelation chapter 13 verse 18. Kailangan dito ang talino upang maunawaan ang kahulugan ng numero ng unang halimaw. Dahil simbolo ito ng pangalan ng tao at ang numero ay 666. Ang tatakang ito ay magaganap sa Great Tribulation, yung 7 years. At sino ang mangunguna sa tatakan? Ang Antikristo po. Ikaw kapatid, ano sa tingin mo? Let me know in the comment section kung anong uri ng tao at kung ano ang kalalagayan ng Antikristo pag siya ay nagpakilala sa Tribulation. Kung mapapansin natin, tayo nasa huling panahon na at ang panahon natin na ito ay nagiging shadow sa darating na Great Tribulation. Kasi papunta tayo dun sa cashless society. Minsan hindi natin ginagamit ang cash. Gumagamit tayo ng mga mobile phones, ng mga online selling. Gumagamit tayo ng barcode. Marami pong teorya kung ano ang gagawin sa mark of the beast. Sa aking palagay at sa aking pag-aaral, hindi lang isang araw ang tatakan. Ito ay mahabang proseso. ang pinadayag 13 mga kaigalaan. Nagisgot kini siya mahitungod sa duha ka mananap. Ang unang mananap ug ikaduhang mananap. Ang unang mananap gikan sa bersikulo padulong sa bersikulo 10 ug ang ikaduhang mananap gikan sa bersikulo 11 padulong sa bersikulo 18. So diri sa tauna sa unang mananap para masabtan nato kung kinsa ni kang kinsa ning marka nga gisgutan diri ug kang kinsa ning numero mga kaigalaan nga gisgutan. So og kini siya nga chapter makigala nahisgot ni siya pagsimba kay kining marka og kaning numero ipugos ni ala kanimo nga ato ang pagadawaton og ang mupugos kanato nga di ka kapalit og kabaligya no mga kaigsunan og gani patyo na gyud ta pag-abot sa panahon di ka kapalit og kabaligya ang ikaduhang mananap. Ang pangutana kinsa man ning ikaduhang mananap. So diri sa ta sa unang mananap. Ang unang mananap niguwa siya gikan sa tubig. Unya misgot ta og tubig nagisgot na siya og katawhan. So kung niguwa siya sa tubig, meaning gani nga naa siya'y daghan siya gi-conquer aya sa nahimong madaugon. Kini siya nga mananap nga unang mananap daw leopardo. Og aduna ni siya'y 7 ka ulo og 10 ka sungay og napulo ka crowns. So o korona mga kaigalaan. Ang kining mananapa nasamdan ang iyang ikapito nga ulo. So for more emphasis, kanang 7 ka ulo makigalan palihog og lantaw sa ato ang video The 7 Heads para masabtan nato kung unsa nang 7 heads. So 7 forms of government na siya. So unsa man ang 7 forms of government? Palihog og lantaw sa ato ang video. Og unsa maning unang mananap, mao ni siya ang papal room. Kay nasamdan man og naulian ug walay lain nga nasamdan og naulian, maora ang papado. Tungod kay ang ikapito man siya nga ulo sa Roma makigalaan nga mao ang papado. So ang 7 forms of government mao na siya ang iyahang mga panggobyerno nga ad nahitabo diay sa Roma. Kapito siya nga adunay panggobyerno ug ang katapusan na ana mao ang papado. So gitagna nga ang kining unang mananap nga adunay ulo nga nasamdan daw na ulian, hatagan siya gahom sa dragon. So ang gahom ining unang mananap is dili iyaha kun dili gikan sa dragon. So para sa more emphasis, palihog og lantaw sa atong video The Two Dragons makaigalaan nga gisgutan sa pinadayag kapitulo 12. So dili iyahang gahom kay gihatagan man sa kanusa man siya gihatagag gahom. So gihatagan siya gahom sa pagan room nga ang form of government niya na nga panahon is imperial. So sa panahon sa mga apostoles, imperial na ang Rome. So niadtong 538 si Justinian I, iyahang gihatagan o gahom ang papal nga siya na ang magdumala sa Roma makigalan niadtong 538. So nasamdan siya naulian siya niadtong 1800 pero nasamdan siya niadtong 1798 sa dihang gidakop siya ni General Berthier sa France og gi-exile og namatay og nahimong ang Katoliko ni adto nahimong atheist makaigalaan og igsuon tungod sa pag-execute sa kang
Pope Pius VI. O kini siya mga kaigalaan ang sa pagsimba gani no gisimba ang mananap, unang mananap ug ang dragon. So meaning dako kay ni siya kalabutan mahitungod sa kining religious ug ecclesiastical ug civil mga kaigalaan no kining panggobyerno sa yuta ug panggobyerno sa Ginoo. Ilahang iusa kay para maipugos kini nga marka. Ang unang mananap siya usab magapasimpala sa ngalan sa Dios. So siya unsa man niya gipasipalaan ang ngalan sa Dios. Siya ang nag-angkon nga siya ang Dios diri sa yuta. Ug kana siya usa ka dakong pasipala ug ang sa templo sa Dios iya usam gipasipalaan. So kini siya gid nagpunto ngadto sa papado. Kay nganuman walay lain nga naghari sulod sa 1,260 years gikan sa 538 pengon sa 1798 nga nagpasipala og nang lutos sa katawhan sa Ginoo. Now, kini na pod hisgutan na pod nato karon ang ikaduhang mananap nga gisgutan diri sa Pinadayag kapitulo 13. So kining ikaduhang mananap makita nimo ni sa verse 11 paingon sa verse 18. So kaning ikaduhang mananap lamb-like beast ni siya. For more emphasis, palihog kog lantaw sa ato ang video nga lamb-like beast para for more emphasis. So kinsa man ni siya? Sa lagtod nga istorya mao ni siya ang Amerika. So mao ni siya ang Protestant world. Mga kaigalan nga gitawag ni kaniadto og Newfoundland. Kay ang Amerika nigula siya nga wala siya gikangker nga mga nasud. Kung tan-awon nimo ang mga universal kingdom nga naghari sa tibuok kalibutan kaniadto mga higala, ang ilang gihimo is ilang ginapildi ang uban nga mga gingharian para sila mahimong universal kingdom. Sila ang mahimong ilado nga gingharian. Pero kining Amerika wala siya gikangker mo nang nigula siya sa yuta. Halos nga mananap nga gisgutan sa Pinadayag nigula siya gikan sa tubig og sa labi na pud sa Daniel. So katong mga gingharian kaniadto ang Babylon, ang Medo-Persia, ang Greece, no, ang Rome, nigawas gyud sa gikan sa tubig. Pero kaning ikaduhang mananap tan-awa ang Amerika. Na ba siya gikangker ba niya ang Rome? Wala. Pero ang Amerika mga kaigalan dili iyahang gahom, kundi gahom sa unang mananap. Tan-awa ang unang mananap nga mao ang papado gihataga gahom sa pagan Rome, no, pinaagi ni Emperor Justinian I. Ug unya nahimo og ang gahom na usab sa papado iya na pong hatagan ang gahom ang kining ikaduhang mananap nga mao ang Amerika. Og kining Amerika siya ang mupugos sa tao nga giingon diha nga di nakakapalit og kabaligya dato og pobre may kagawasan o wala mga kaigalaan ipadawat niya sa marka sa pangalan ug sa numero mga kaigalaan sa agtang ug sa tuong kamot. So ang pangutana unsa maning marka nga iyang ipugos. Mga kaigalan og igsoon nahitabo na ni adtong 321 AD ug mahitabo na pud ni ug gani hapit ni siya nahitabo ni adtong 1888 sa dihang si Senator Blair iyang gipasa ang bill mahitungod sa balaod sa Domingo, no? Ug unya ang nahitabo wala kato na dayon tungod kay adunay gigamit ang Ginoo nga aron dili mapadayon ang mao nga balaod sa Domingo. Gipugngan mga kaigalaan tungod sa mga kasaysayan nga nahitabo nga sa panahon nga gihimong balaod ang Domingo daghan kay mga tao nga nangamatay nga kalas ug nadaghan na noon kaayong krimen nga nahitabo mga kaigalaan kay ang mga tao wala naman sila himuon kun dili mo himo na lang pud sila og krimen ug mauto nga mga ebidensya nga gipakita atong niatubang nga mauto si Jones, no, si A.T. Jones, Alonzo T. Jones iyang gipakita ang mga ebidensya sa mga nasud nga naghimo og balaod sa Domingo nga ang tanan walay mo trabaho sa adlang Domingo. So, daghang kamatay ug wala na dayon ang maong na-dismiss ang maong bill makiglaan nga balaod mahitungod sa Domingo. So, kaning ikaduhang mananap siya ang mupugos. So, ang marka mao ang Domingo. Ang marka mao nang giangkon sa Romano Katoliko nga kining Domingo mao ang ilahang mark of authority. Ang Domingo. So, giangkon na nila nga ilang marka. Kung ang Ginoo aduna siya marka nga mao ang adlang ipapahulay, no, kanang gisgutan sa Ezekiel 20:20 ang kinipong mananap aduna sa marka. So ang marka niya is mao ang adlang Domingo. Ang 666 mga kaigalaan numero na sa iyahang pangalan sa mananap nga unang mananap nga mao ang papado. So for more information palihog kog lantaw sa ato ang video nga mao ang 666. Og atong hinumduman nga ang kining mahitabo sa atong katapusan karon is mas lala pa gid ni nga mahitabo. Og last na ni siya nga mahitabo mga kaigalan og igsuon tungod kay ang Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10 nga ang kining mananap nga gisgutan diri itambog na ni siya dito sa kalayo mga kaigalan nga gisgutan sa Pinadayag.
nga mao na ang katapusan sa tanang mga dautan. So the last head tungod kay pito ra man ang ulo ni ini nga mananapa, so ang katapusan mao ang papado. Busa dili na ta matingala ang katapusan ug haduol na gyud kayo ang atong panahon. Gani kamulo ng sigig panday sa latest na to nga update para ni ini nga presentation mahitungod sa Mark of the Beast kung giunsa na ni karon gipanday para maimplementar sa ato nga nasud sa tibuok kalibutan usab mga kaigalan. So daghang salamat sa imong paglantaw kung bag-o ka niini nga video, palihog ko og subscribes para sa ato ang more nga paglambo sa ato nga buluhaton dire sa social media o sa uban pa nga kasulok-sulukan niini nga ato nga kalibutan o sa ato nga nasud. Daghang salamat. God bless you.